Duha ka igbo umaha sa Tersiro distrito gibisita ni Ma'am Evelyn Tang Uy. Sa iron nato ang dugang detalye sa report ni Jean Cabilin. Itong gidawat sa mga mag-uuma sa Egbo sa lima ka barangay si Nanay Belen Tang Uy sa iyang pagbisita sa ilang talungan dinhi sa barangay Mamawan, lungsod sa Baligian. Malipayon, malambuon ug magpadayon. Mao kini ang gipakita sa mga mag-uuma sa United Hardworking Active Workers Egbo Farmers Association human sila personal nga gibisita ni Madam Evelyn Tang Uy didto sa ilang gitikad nga umahan sa barangay Mamawan, lungsod sa Baligian kaniadtong Nobyembre 18 ning tuiga. Upat kalain pang mga asosasyon sa Egbo ang giimbitahan ug nitambong sa giingon nga panagtigom nga gilangkuban sa Women's Association sa Barangay Mamawan, Legazpi Women Farmers Association gikan sa Barangay Dikulom, Milidan IPS Women's Association gikan sa Barangay Milidan, Malinaw Subanen Farmers Association gikan sa Barangay Malinaw ug mga mag-uuma gikan sa Barangay Tanawan. Atul sa maong adlaw, mi-harvest o kinatibukang 2,390 kilos sa talong ang mga mag-uuma sa ukaw sa ilang usa ka ektaryang talungan. Nasayran nga miabot na og kapin 90,000 pesos ang halin sa asosasyon sukad sa ilang permerong harvest. Mapasalamaton si Mr. Bernie Sabanal, leader sa asosasyon kang Governor Roberto Uy ug sa iyang kapikas nga si Madam Evelyn Tang Uy, tungod taliwala sa epidemya hinungdan nga minus ang ilang pangita, aduna ra gayud sila dugang income nga nagagikan sa ilang umahan. Ang salamat tinaot ka gob nga daghan pa mga tubre nga matabangan mo nga tinuod nga nanghanlan. Ngayon gihimo kang instrumento sa Ginoo nga nagpagamit ka sa Ginoo aron makatabang sa mga tubre nga tinuod nga nanghanlan karon nga epidemya nga nanghanlan sila. Si Mr. Espio G. Sauna kinsa mipahulam sa maong luna ngadto sa asosasyon, nag-auhag sa mga katawhan nga nakakita sa ilang mga nakabot isip usa ka asosasyon sa mga mag-uma nga muapil sa maong kalambuan. Gibutyag usab ni Mr. Espio ang plano sa asosasyon sa pagdugag tanum og balor 2 hectare sa watermelon, 1 hectare sa pineapple og 4 hectare sa saging lakatan. Kadtong nakakita sa mga amo mong gidasig pagtambong pag-apil ni ining usa ka kalambuan nga gihatag sa atong gobyerno nga programa kay usa kini makahatag nato og paabuton sa matag-ugma na itong panahon. Sukwahe sa kanya itong hangtod musalop ang adlaw wa dito ay paabuton. Daghang salamat sa naghatagan eh, gikan sa Ginoo nga ito sa among nadawat nga gihatag na kusog o gihatag po sa itong gobernur, gigayra ni Ma'am Evelyn Oy, gikan po sa province, daghang na sila dire karoon ng kasaksi o daghang salamat. Dungan sa mga adlaw, nakadawat ang mga mag-uuma sa uhaw og 60 Rhode Island chickens, 300 packs of assorted vegetable seeds, 300 packs of corn seeds, water pump, usa ka incubator, usa ka knapsack sprayer ug uban pang mga kagamitan sa pag-uma. Dugang paniini, aduna usa balor 300 food packs nga gipanghatag ngadto sa mga mag-uuma og 300 sets supplemental feeding alang sa mga bata gikan sa Provincial Social Welfare Development Office. Sa mensahe ni Ma'am Evelyn Tang Uy, iyang gipamahayag nga ang mga nakatunan sa mga mag-uuma gikan sa mga agricultural technicians magpabili na kanila og kini ang mamahimong pundasyon sa paglambo sa industriya sa pag-uma sa probinsya. Makita puhon-puhon, dili lang karon, dili lang pang gamay nga panahon, di ba? Kay kani siya murag katudlo. Katudlo ang atong technician at the same time pag humang sa murag nag-eskwela mo, pag humang eskwela, naamoy produkto na inyong dalon sa inyong kaugalingon. Kaning gitutlo sa atong technician, forever, di na nakmawala. Naanagyod na ninyo, di ba? Dili na nakmawala. Puhon, kung kamo na, isang walay technician, makaya, di ba? Dungan gihapon sa maong adlaw, gibisita usab ni Ma'am Evelyn ang umahan sa San Juan Egbo Farmers Association sa lungsod sa Gutalak. Ang maong asosasyon mihali na og kapin 110,000 pesos sa ilang tanom nga sweet corn, talong, sili, cucumber ug atsal sa ilang gitikad nga 4.5 hektarya nga umahan. Aduna usab gipanghatag nga balor 150 food packs ngadto sa mga mag-uuma sa Barangay San Juan ug 150 sets supplemental feeding alang sa mga bata gikan sa PSWDO. Mula natong
Gikan dinhi sa Barangay San Juan, Lungsod sa Gutalak, kini si Regine Cabilin alang sa Zamboanga del Norte Provincial News Network. Ang dapig sa kamatuuran, duyok sa kalambuan. Magpabiling updated sa pinakuling kalambuan ng atong probinsya. I-like o i-follow lamang among Facebook page o mag-subscribe sa among YouTube channel. Kini ang Igbo Agribalita. Stephen Bibiloni, alas sa Zamboanga del Norte Provincial News Network. Ang dapig sa kamatuuran, duyog sa kalambuan.